Maayong adlaw. Karon magtuon kita sa asignatura nga arts. Atong tun-an karon ang unang pagtulunan sa asignatura nga art nga mao ang alampat sa palibot. Unsa ba kining alampat? Bag-o ba kini sa inyong pandungog? Unsa man ang pulong nga alampat? Mao kana ang atong pagatun-an karon. Atong sulayan. Tan-awa ang hulagway. Sa inyong nakita, unsa ang gigunitan sa babae? Usa kini ka kamera. Unsa kaha ang iyahang trabaho? Unsa kaha ang iyang gikuhaan og hulagway? Ang gibuhat sa babae nagkuha og hulagway. Kung ikaw ang babae, unsa man ang imong kuhaan og hulagway? Ang babae usa ka photographer. Unsa daw siya? Photographer o tagakuha og litrato. O kining babae gusto kaayo niya nga mukuha og larawan sa mga butang sa palibot nga maanindot tan-awon. Mao kana ang atong nakita sa hulagway. Okay, sa inyo bang palibot? Sa atong palibot, aduna ba kitay makita nga maanindot? Maanindot tan-awon? Maanindot nga talan-awon? Sige. Karon atong tun-an. Karon ikaw mamahimong photographer. Unsa daw ka ng photographer? Nagakuha og mga hulagway gamit ang kamera o cellphone. Sige. Gamita ang cellphone o kamera. Pangitaa sa palibot. Pangitaa sa palibot og mga talan-awon nga ganahan nimo kuhaan og retrato. Ipilit kini sa kahon og tubaga ang mga pangutana sa ubos. Kung wala kay cellphone o kamera, pwede kang mangita og retrato nga imong nakita ug ipilit kini didto sa inyong mga module. Okay, kung ikaw ang papilion, kung ikaw ang adunay kamera o di kaha cellphone, unsa man ang gusto nimong kuhaan og hulagway. Sakto. Ang atong kuhaan og hulagway katong mga naa sa palibot nga maanindot tan-awon. Mga butang, mga lugar, mga talan-awon nga maanindot tan-awon. Sige. Okay. Karon, tan-awa kini. Mao kini ang mga alampat sa atong palibot. Mga butang nga maanindot tan-awon. Mga lugar kung diin adunay maanindot nga mga talan-awon. Di ba? Bisan ang usa ka balay, maanindot kini tan-awon kung maayo pagka-disenyo. No? Bisan ang mga hardin, kung nindot kini pagka-disenyo, ug adunay nindot nga mga kolor sa bulak, maanindot kini tan-awon. Bisan ang mga kinaiyahan sama sa sapa. Kung ang sapa nagaagas kini pa baba o gitawag kini og falls, no? Maanindot kini tan-awon, no? Okay, bisan ang dagat nga anaa sa layo, maanindot kini tan-awon. Bisan ang mga bungtod nga naa sa halayo, maanindot kini tan-awon. Kini mao ang gitawag og alampat. Ang alampat bisag asa atong makita. Naalang kini sa atong palibot. Ang mga tao
makabuhat og alampat nga ilang gusto. Ikaw, makabuhat ka ba og alampat? Pinaagi sa pagdrawing o pagpintura niini? Ang tanang tao pwede matawag nga alampaton o mahiligon sa pagbuhat og mga sining o alampat. Okay, unsa man kining pagkaalampaton? Kini mao ang tao nga hilig mag-drawing ug adunay katapos sa pagdibuho o pagpinta. O bisan ang mga photographer o maniniyot sila man usab maalampaton. No? Sila usab alampaton. Musa makaingon kita nga ikaw adunay kinaiya nga maalampaton. Ako man usab aduna usay katapos sa pag-alampat mo sa ako usa ka alampaton. Siya kung doon na siya katapos sa aduna siya hilig gusto sa pagdibuho, siya usa ka alampaton. Okay, karon mga bata, magbansay kita. Tan-awa ang alampat nga nahimo nga akong ipakita kaninyo. Susiha ang hulagway. Unsa ang imong mga nakit-an nga hulagway? Isulat ang inyong mga tubag sa linya. Okay, sige daw, atong tan-awon. Kung unsa man ang mga butang nga atong nakita dinhi. Una, nakita nato ang sakto. Nakita nato ang punuan sa kahoy. No? Gi-drawing o gidibuho dinhi ang punuan sa kahoy. Unsa pa ang atong nakita? Nakakita kita og bulak nga dunay maanindot nga kolor. Unsa pa? Unsa pa gid ang atong nakita? Nakakita kita og buntod nga maanindot kaayo og porma. Og ang maanindot nga pagsidlak sa adlaw sa kabuntagon. Nakita usab nato ang mga panganod nga maanindot tan-awon. Kini mao ang mga nakita nato sa hulagway. Mao kini ang atong nakita sa hulagway nga gidibuho dinhi. O sa atong alampat nga nahimo gidibuho ang maanindot nga talan-awon sa bukid. Mao kana ang mga butang nga atong nakita. Pwede kana ninyo isulat binha sa inyong mga module kay niingon din nga isulat ang mga nakit-an nimo sa maong alampat. Karon, magbansay pa kita. Isulat ang tama kung sakto ang mga pahayag ug mali sa ubos kung kini sayop. Kung sayop ang gipahayag sa maong mga hugpolong. Una, ang tao mamahimong makabuhat og alampat. Sakto o sayop. Kung sakto, isulat ang tama. Kung sayop, isulat ang mali. Ikaduha, dili nato makita bisan asa ang alampat. Sa inyong nahinumduman, unsa daw ang alampat? Makita kini bisan asa. Sakto ba ang pahayag nga nakabutang dinhi? Sakto ba? Ningon dinhi ang pahayag, dili nato makita bisan asa ang alampat. Nagpasabot nga di nato makita. Busa unsa man ang saktong tubag. Tama, mali. Ikatulo, ang usa ka bata nga nakadibuho bisag unsa kay usa ka maalampaton. O, nahinumduman pa ba ninyo kaganina ang akong isulti nga ang matag usa mamahimo siyang alampaton. Busa, niingon ako nga ako maalampaton, siya maalampaton, o kitang tanan maalampaton. Kung kita naka-drawing o naka-dibuho og mga maanindot o nindot nga mga butang.
Okay, karon ang angay natong hinumduman nga ang tanang makit-an nato sa palibot matawag kini nga usa ka alampat. Binuhat sa labaw makagagahom nga mao ang Dios. Sa mga bata, ang usa di ay kalabaw maalampaton mao ang atong Ginoong Dios. Kay gibuhat niya sa atong palibot ang maanindot nga mga talan-awon. Sama sa gipakita kaninyo ni picture kaganina nga ang maanindot nga mga bungtod, ang maanindot nga pag sidlak sa adlaw, ang maanindot nga kagabion, ang maanindot nga luag nga mga kapatagan, usa kana sa mga maanindot nga talan-awon o alampat nga gibuhat kanato sa Dios. Okay, alang kanato aron ang atong palibot mamahimong nindot o maayo kini tan-awon. Bisan pa kung muhangad kita sa langit, adunay maanindot nga talan-awon. Bisan pa ang gihimo bisan pa ang punuan sa kahoy kung makita nato kini, aduna kini maanindot nga talan-awon. Musaang pa ang anaa sa atong palibot mao ang mga alampat nga gihimo kanato sa labaw makagagahom nga mao kana ang Dios. Aron ang tanan makakita niya ng nindot niya nga gigama. Nindot nga talan-awon sa palibot, gigamaan kini niya og forma, linya og kolor. Aron itang tanan makakita sa iyang gibuhat. Aron mahayag na ang Dios siya gayud ang labing gamhanan nga nagbuhat sa maong mga alampat. Kita man usab nga mga tao makahimo og alampat. Pinaagi sa pagdibuho, pagdrawing, pagkuha og hulagway sa mga maanindot nga mga alampat. Kita usab makabuhat sa og alampat pinaagi sa pagpinta og pagdibuho niining tanan, Hining tanang talan-awon nga makahatag ug makaanindot sa atong pananaw. Kitang tanan adunay hiyas sa pagka maalampaton. Ato lamang kining idiskubre mga bata, atong tun-an ang pagka-maalampaton. Okay, karon atong susihon. Idibuho ang usa ka alampat nga imong nakita sa palibot. Kolore kini, isulat sa linya ang ngalan sa maong gidibuho. Okay, pwede kita nga mag-drawing dinhi og maanindot nga bungtod. Pwede kita mag-drawing dinhi og kahoy nga maanindot. Pwede kita mo drawing dinhi og sapa, balay. Tanan butang nga imong makita pwede kini nimong isulat o idibuho dinhi sa kahon o isulat kung unsa kining imong gidibuho o i-drawing. Aron kini mamahimong nindot kolore kini. Aduna ba kamoy mga kolor? Utangin ninyo kana og kolor. Pwede ka mo nga magdibuho og bulak nga adunay maanindot nga mga kolor sa bulak niini. Ug kinahanglan usab nga sakto ang matag kolor sa matag bahin sa maong bulak. Okay, sige. Buhata ka na ninyo sa inyong mga module. Karon magpalambo kita. Sa tabang sa imong ginikanan, unsa para sa imo ang pinakamaanindot na alampat nga imong nakit-an sa sulod o sa gawa sa inyong balay. Sige mo tan-aw ka dinha og mga larawan, mga gidibuho, unya imo kining isaysay hain ang maanindot
nga alampat nga imong nakit-ana. Sulod o gawas sa inyong balay. Okay, mga bata, nakatuna nato ug unsa gayud kanang alampat. Ang alampat mao ang mga maanindot nga talan-aw nga adunay linya, gibuhat kini pinaagi sa linya, forma, ug mga kolor aron mamahimo kining maayo ug maanindot sa atong mga mata. No? Sa atong palibot daghan kita makit-an nga mga alampat. Kini sila mamahimong makahatag kanato og kalipay. Oh, makahatag kanato og kalipay sa atong una-una, sa atong kasing-kasing, makahatag kini og kalinaw sa atong panguna-una. No? Dapat nato kini nga tagaan og bili og tagaan kini nato og importansya ampingan nato kini. Halimbawa, pananglitan mo adto kamo sa parke, aduna kamoy nakita nga maanindot nga hardin. Ampingan ninyo kana, dili ninyo pagaputlon ang mga bulak tungod kay kini naghatag og kaanindot sa maong lugar. Kung bisan pa man mo adto kita sa dagat nga adunay maanindot nga talan-awon. Dili kita maglabay o bisan unsa didto, dili nato pasipan-an tungod kay kung ato ka ng pagabuhaton, mamahimong ang atong palibot. Makahatag kini og dili maayo sa atong pananaw. Sa inaot unta nga nasabtan ninyo kung unsa ang gitawag og alampat. Ang alampat mao kadto ang mga nindot nga tanan-awon sa palibot nga gibuhat sa atong Ginoong Dios. Pwede kini nato mabuhat pinaagi sa pagdibuho o pagdrawing. Mao lang kadto hangtod sa sunod natong pagtulunan. May adlaw.